Usa sa mga pangutana sa mga membro sa Hubad sa Damgo ug Ahom kanang magdamgo nga gigukod sama ni SOL. Matud pa niya, Gode nangutana unta ko unsay meaning sa akong damgo since sa dalaga pa ko hangtod karon nga minyo nako. Kadaghan ako magdamgo nga gigukod ko sa mga laki. Nya nagkurog-kurog gyud ko pagdagan kay hadlok ko maapsan. Basin simbak og unsaon ko maapsan ko. Nagatulo na sad ko magdamgo nga gigukod kog usa ka laki nga nagdalag sundang. Nagdamgo sad ko nga naa ko laki nga nagdala og kutsilyo. Simbak ko gidunggab ko. Og nagdamgo sad ko nga naay gihapoy usa ka lalaki nga gusto mo pusil sa akoa. Matud pa ni Professor Swami nga kanang magdamgo kang dunay naggukod, mao kini ang kahulugan. Kung gigukod ka og mga tawo, nagkahulugan nga dunay naibog kanimo sa tago. Kung usa ra ka tawo ang nagukod kanimo, nagkahulugan nga ulitawhan ka.